Hi guys! Welcome to another vlog. And for today's video ay pupunta kami sa Daylayan Park, Larry's Hill, Ultra Winds at SM Downtown CDO. Papunta siyang bukid nun. So kasama ko si Love at saka si Mia. Papakita ko yung mga pinuntahan namin. So, see ya! Of the moment, nagulat kami diri at 7-Eleven. Nasa kita ba dolong? Japan third floor. So time check 4:29 na. 4:29. Sa view deck. Nice, no? Yan, kita mag-picture ni mo. Dari. Kami karon sa view deck sa ano sa siya? Claveria. View deck. Ay, karon mo kaan hindi nice guys. Atong tripod gyud bilin. So first time na ako diri sa Namo actually. Sa viewing deck or karon pa man gi-open bago lang. Nice ay. Buwak. Kau ba na ako karon si Lubina o si Mia. Kami ra gyud ang dili drawing sa group. Char. Shout out sa mga wala ni uban. Shout out sa mga kuan. Kay ninyo drawing no. So ma-picture sa mi otro guys. Nice kayong view. Pagtabunan ni mo ino ano? Unsa? Pagtabunan ni mo ino. Sabi the artist ko sa mga nasa paan na. First line. Tawag sa oh, paano ko si yan. Kalimot nagkaon. Yay! We're in here. We're in here. Ay na may sa Touchdown. touchdown sa Kailag Airplane. Namin sa Daylayan Forest Park. Ay, Forest Park ba? Yeah. Na. So time check. Unsa tay oras ni abot? 9. 3 minutes before 9. Ay mi abot. So mga on sa may breakfast kay. Open na kaon. Asa to ang kaon? Pero marami na kaon no. Sumuko eh. So nya ay manulod magpa-energy sa ta. Tara. Wow. Nga ba? Maon. Picture me. Picture. Ano may sa Daylayan? Entrance rakit ang lagid na mo. Picture without ta. Hirayan. Niya na. Ganyan pa imo. Mga pa-interesting ba niya? Agyan. Dito man to. Amo na. Tara, sulod tayo. Bakit? Tara na. Alite. Ay. Ay, gimit. Agi sa. Tara, oh. Zipline dyan, taman. Musakay tag zipline. Pila. Ambot. Tana sa dato sa price ito. Marami. Tana to sa ta price. Zipline package. Forget so many people to bring back to the band.
Ay, 250. 250 doy. Drop zone single. Bakit po? 600, 500, 250, na 500, na 750. So, niya namin mag-decide kung sakay mi og zipline. Among mga Ford kay tag 250. Kalo ay sad. So, night tag 500. 600 na ay pinakamahal na itong 600. No? Night 250. Oh, mas taas to. Di ka na ikaglangit ato dahil. Sa pagkitaon na mo itong ginatawag ni Mia nga pine trees. Kaya magpa-picture daw siya. Tara, magpa-picture tayo. Hala, awa. Si tawag ani. Hala, katawa man si madam. Naiisip ko ba? Naiisip ko. B1. Hindi ko naiisip. Hindi na naiisip. So, nadire ang drop zone daw. Python. Ropes. Drop zone, Python. Roller zip ride. Ropes challenge course. Ang first gid na mag-adtuan kay ang CR. Huwag gid sa mo. First stop namin sa CR. Wala ako hindi sa butuan. So, balik-balik yung may 3 ahon niya. So, mag-makeup sa ni Char. Mag-retouch siya, tapos bibot na rin ta. Hello! Hello! Hi guys! Welcome to my vlog, and for today's video ay kasama ko si Lovina, then si Mia. Nandito kami sa Dahilayan Forest Park. I-tour mo na mo diri sa Dahilayan sa sulod, so kung saan mo makita. Then, Gora Bells na. Tara! Yee! Uy, nice ka ayo. Uy, dara mo. Di na ta mag-picture nga spot. Dara mag-picture. Nice. Nice ka ayo dari wag na. Sige na. Aura sa diriday. So mo baba may og mga pila ka steps. Under the punch. Pila ka steps. Kami duhan niya ano. Oh my God. Nabuang ko sa Python. Buang ka sa Python. Okay, ang tulon-tol man. So if feel sa nato nga bagyo ni siya. Okay, man siguro ka doon. Kaya mo mga destination diri. Hoy, nice food ba dito sa kuan? Laris Hill ba to? Ultra Winds. Ultraman. So ang second destination kay Ultra Ultraman Winds. ko na ay mga Laris Hill. Robot. Transformers. Uy, nice So, yun mo siya. din siya itawag na Dahilayan, no? So, maugid Hindi siya. ibalik sunod. So, ato i-explain, madam. Mamuntay tour guide. So, mga pila ni siya ka-trees, madam. Ha? Pila ka-trees, tanan. 1,190,000. So, nice kayo siya na napalibot og tree. Isa ka libo og 7,000. Mo to nga panaog pa to, gihangak na may. Na games.
challenge. So pwede ka musaka din na. Isa akong cellphone. Pila ka hapon. Ano sa inyo? Madlo namin karon sa rope challenge nga spot. Naibayad pero I don't know kag pila. So mo na inyong latayan. Ano sila nagkuhan? Ito nag-drop. Aura. Nangita may rides na pwede na masakyan. Drop zone daw ang nice. Daw. Ano tong babae no? Agi ka po na ka? Napagkita sa first. Kabugnaw. Uy, kabugnaw. Picture is life. Picture good. So nakita sila og butterfly. Sa to, sa tamiyak. Ah, mini drop zone. Welcome to Drop zone. To Drop zone. Renzans. Hi. Saan di lagi? So may kasabot sa ilang drop zone. O na siya. Naman i-detect ako kuan. Face detector. Update. Di pang kapoy namin. Ito naman. Gutom naman po. Di pangita na mo asa dapit mag-start ang zipline. Naka-joke. So, unsa tawagan ni siya? Unsa tawagan ni? Asa? Dira Cart. Basta mo na siya. Cart. So, ito ang zipline. Tara!